Doon lang kay Sir Bayong. Siya ang in siya charge nagtaod po sa water. sa maintenance. Oo. Dali raman, kung nakay concern, kung magpaalpo ba ka sa Sir Bayong lang dayon na siya tao. Na siya tao. Oo. Naalam ko sa ni Sir di agas po water. Ay, naroon ka na tao. Ma'am, kung magaw ang CR, limpyuhan lang ni ng mukha. Mm. Oo. Ano siya, ma'am? Ay, kusog na may water. Oo, advice, dapat i-close ng gabi mo. Ay, wala labot dala. Walay appeal sa Taman, residential, ma'am. taman. Edge to edge good. Same Direra? kay Sir Briones, yang ipa-close. Pa-close na lang eh. Oo. Kaya sa Ipa-close kabalo. gid nimo, ma'am. Kaya ang uban ang gihimupod, ma'am, kay gimove nila ni padulong danha. Tapos gipasulod ang lababo. Depende na sa imo, ama. So, pwede na. Oo. Maunay CR. Ano update sa akong house? Oo. Turnover na po. Ano window, door. May regular siya. Uba. So, division na naman nato. Window. CR. CR. Okay. Back door. Kami. Pasira na naman ako. May lababo dyan. Yan. Okay. I-update lang ito mo. Pag umarin dito to.